Okay, hello mga guys. Karon ato sang ako nang gibuhatan ang pizza dos kay hapit naman siya niya. Ugma pizza uno na niya. Sunod pizza dos na may na makapractice si kadiyot. Niya. Na siya idea ba. Niya. Karon kay ano ko nabuhat. So practice yun lang gyapon kay basig i-record na mo ni Miray ugma basig di siya mo over niya ma-record na mo sayo mabuhat ba pero mo over siya ugma kita lang po mag practice ug mayo buhatan ako og verso dayon ako yung praktison pero di na ako kabuhat na ako katong para final kay bati ko tingog ya kamo ni bahala gid ya pero tuluan ta mo sa chords niya sa tono sa iyang verso taga-tagid mong idea nya nasugdan na to okay bago pa yun basig makalimot na nung ko bago para bigyan akong ibuhat asa naman to kato dahil ang lyrics dahil katong kato kinsa kining hari sa himaya ahang Ginoo mao siya mo din yung lyrics dahil nara ako rin i-flash. Okay. So, yun na to ha. Na to, wapa ko kalimot. Piano sa piano. So, ayun na kong kanta. Okay? Yan lang para maklaro niyo ang dagat sa melodiya. Okay? Kamu ko na kanta. Chords pang lalaki yapon kay komportable mo kumakanta to. So ang chords ato kay D7 nya kinsa siya G D Eagle minor okay ayun na G D Eagle minor okay ako namang i-flash okay balik kantahin ninyo basta ang sugod na ikan ka sa D yan mo D7 kanta na yun kinsa siya kinsa kini hari sa himaya mao siya okay balik basta D7 ika D D7 ika D7 kinsa
siya kay guys kung palitan masayo ko sa mga lyrics kay say daghan na magkikinig akong ginauna nga mga salmo gud. Pero sunda lang gid ninyo ang unsay akong gi-flash nga kay mao na siya. Ako ram nang gi-picturean ngadto gikan sa akong kaila nga liminister. Yeah. Sunda lang gid siya. Kay say mag-rumble ng akong mga lyrics. Di na murag kung wa ko'y kopya nga rin kuan ba murag di gyud ako masunod kay maghuna-huna pa man ko sa tono. Kay bag-o pa jud kayo. Sige ha. Nya, balik ko na to. Basig kalimot ako. D, nya D7. Kinsa kining hari sa himaya ahang Ginoo mao siya. Okay? Come on. Okay? Sayo na kayo. Pati sayo na ra. Nya, kung naay verso, nya kung ma-upload na mo ni Mira og mas buntag, mas maayo na amoy kasundan. Pero kung di mi ka-upload og buntag, magbuhat lang yapon ko. Kung matuog na si Mira, ako lay buhat gyapon. Ako lang gyapon ipareha adto katong practice gyapon, practice tune gyapon siya pero nanalay verso nya para na inyong masundan ba. Tulo ra man siya ka verso, murag tulo ra man tingay. Dali raman. Ya mogbo pag yun. Pero sige lang. Pasinugma. Nya karon practice tune ang gyapon nato sa tubag. Nya sa umaabot din nga 27 na ako'y ang among salmo na katumantong Ginoo maayo gayud ang pagpasalamat kanimo na ami gibuhat ana sa una murag katumiyaging tuig. Ako lang gyapon tong i-link dire kay basin kung namong gyapon gibuhat nga bag-o niya pero na basing naay ganahan adto ba na ay nakakanta na adto niya nakalimot siya unsa to nga kuan unsa to nga pizza basta June to mga June Hunyo 13 tang ito basta kung ma-search niyo pero ako gyapon ibutang nga rin sa link inyong i-click lang niya mo gawas na to siya ari naman sa description box karang naibutang chords niya salamat nya kita ta og mapuhon kung palitan di may ka-record og final ni Mira so ako lay mag-upload gihapon ako lay mabuhat sa mga verso nya para na-guide ba niya kamo lay bahala mo tuyog na may chords so at least matudloan ta mo nya daghang salamat bye.